sa imong saad, kung palandungon ning akong kalag. May kalipay sa kasing-kasing, mahinang punon sa pagpadayag. O Amahan, ikaw ang tanan, ang sinugdanan ug ang katapusan. Sa imong pagkatao adunay maayong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi si Jesus lamang ang bugtong pahandi. Pagbantay sa tanang panahon kay ang pagsulay ikaw gustong pukana. Apan ayaw kabalaka, ang pulong sa Dios hinuon ang kuna. Himuha siyang bahandi kay ang Dios mohatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan nag-ingon, ang tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon, ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan nga gikutlo sa balaang kasulatan. Tanang butang Mayong gabi, mayong pagkiguban. Welcome sa itong programa ang pulong mo kinabuhi. Dalaygon ng Dios nga paday naghatag ka nato gigayon kadasig aron kita makapadayon sa pagkat-on, pagbansay sa atong pagalingon diha sa pag-alagad sa Ginoo. Sa atong pagsugod niini mao programa ato ning suglan aplihan sa mga pagdayeg pagpasalamat sa pagkamaayo sa atong buhi nga Dios. Magambot ta. Amahan na mo nga Dios sa makagagahom. Yan usab kami o Dios aron sa pagpasalamat kanimo. Yan usab kami o Dios aron sa paminaw kanimo sa pagkat-on sa imong mga pulong. Salamat Amahan nga gitagahan mo kami kadaugan, kalampusan, ikan sa among pagbangon hangtod niining takna. Nabati na mo ang imuhang pagatiman. Among naangkon o Dios ang panalangin nga gikan kanimo, kalipay, kalinaw, ug naa kanunay ang pagdain sa matag-usa. We declare blessing sa matag-usa nga maminaw karon sa imong mga pulong, mamati sa imong mga mensahe. Kini akong mga hapag-ampo, mga hangyo kanimo Dios. Amo gayong tuuhan nga among masinatihan. Ang imong pagkamaayo, ang imuhang pagkamatinud-anon, ang imong pagkamahigugmaon, pagkamaluluyon. Dalaygon ka nga Dios nga makasinati kay kami tungod kay imo ni mga saan. Amahan, salamat nga imo na usab i-bless ang tanan sa among panaguban sa ngalan ni Jesus. Amen. Oh, amen. Maayong gabi, maayong pagpaminaw. Welcome sa itong programang ang pulong mo kinabuhi ko. Sa lumbang agisal mo tata, kamay kusog sama sa agila. Dili ta magkaluya kay katabang tasya. Mayong gabi, oras ato nga programa mga kigsunan alas 7:43 na sa kagabion. Atorong isgutan mga kaigsunan unsaon aron na ako'y mabuhat sa akong pag-alagad sa Ginoo. May kalipay sa Say angay na akong buhaton aron doon ako'y mabuhat sa akong pag-alagad sa Dios. Importante gyud mga kaigsunan kana bitawng nangalagad ta nga doon natay nahimo. Kay mao man gyud nay tinuod nga nangalagad kana bitang manarbaho ta mga igsoon sa bisan asa. Kung moingon tang nagtrabaho pan wala tay gibuhat, papaulion siguro ka. Murag hapdi lang siguro padadaan pagkagplite ay naguli ugma dong. Muna nga sa ato ang pag-alagad sa Dios, kinahanglan doon na gitay nabuhat, doon na tayo nahimo. So unsa man aron doon na tayo mabuhat, umahimo sa atong pag-alagad sa Dios. Pastor Gideon, dili ba di ay igo ka ng pag-adtog simbahan? Dili na ba di ay nabuhat ka ng pag-adtog tigumanan? Kanang pag-adto og simbahan mga kaigsonan, paghatod na nimo sa imong halad, sa imong pagdaig, sa imong pagpasalamat. Speaking about halad, dili lamang na sa salapi o panalangin nga naa nimo, kundi
ang kinatibuk-an nimong kinabuhi. Diha sa paghalad mga kaigsunan, kung imong tan-awon, yes, number 1 gyud na kanang trabaho o buluhaton diha sa mo pag-alagad sa atong buhi nga Dios. Kana bitaw nga pag-adto og simbahan. Pero kanang pag-adto og simbahan mga kaigsunan, daghan kaayo nga gisgutan si David diha. Paghatod nimo na sa imong mga pagpasalamat, mga pagdaig tungod sa kadaugan nga gihatag sa Ginoo sa imuhang pag-alagad kaniya. So atong isgutan karon mga kaigsunan, unsaon aron doon ako'y mabuhat sa akong pag-alagad sa Dios. Nindot kaayo ni mga kaigsunan, unsaon aron na ako'y mabuhat sa akong pag-alagad sa Dios. Nganong kinahanglan man nga siguruhon nato nga doon na tay mabuhat sa atong pag-alagad. Kay diha manggod ta gantihan. Diha manggod ta suklian, diha ta balusan sa ato ang mga nahimo, sa ato mga nabuhat. Kung wala tay nabuhat, dili pod siguro mga kaigsunan moingon ta nga naagyapon kay balos na kay ganti kung wala kay gibuhat. Dunay mga sambingay nga gipakita si Ginoong Hesus nga dunay tulo ka mga sulugoon. Ang ikatulo mga kaigsunan nakadawat og usa ka salapi, iha pag yon gitaguan. Wa gyud niya i-invest. Wala niya ibutang sa bangko matud pa ni Jesus Christ. O niya iyang giuli nga may pagka kuan pa gyud siya kanang kwintador. Ingon siya nga kana bitaw nga nagdawat ka nga sa dili nimo hinaguan, ang imuhang salapi ako lang gilubong ug akong gitaguan. O di ara ako ning iuli nimo. Ingon ang usa ka hari, uy batasan. Nasuko ang usa ka hari. Nasayon man di ka nga nagdawat ko sa wala na ko hagui. Nasayon man di ka kuang gyud suko gyud ang hari. Oni unsa may gibuhat sa hari sa usa ka ulipon nga gipakita ni Ginoong Hesus niining maong sambingay. Silutan, gilaglag ang maong ulipon. Muna nga sa atong pag-alagad sa Dios, kung wala tay gibuhat, wala tay nahimo, mga igsuon ayaw na lang pod pag-expect, dili na lang pod siguro ta maguna-una nga andaw na tay ganti. Kay ang ganti nga giandam sa Dios sibo ug tukma gayud sa atong nabuhat. So muna nga sa ato karon nga panag-uban mga kaigsunan, ato ning hisgutan ang mga pamaagi kung unsaon aron na akay mabuhat, na ako'y mabuhat, na ako'y mahimo, na ako'y matrabaho, kumbaga, na ako'y matrabaho di sa imong pag-alagad sa Dios. Mga igsuon ko sa Ginoo. So ato ning sugdan mga kaigsunan tungod kay usan is pinaka-importante nato nga madunggan ug masabtan samtang doon na pay panahon. Moingon ganitang doon na pay panahon kanang makalihok pa ta. Kana bitang makatrabaho pa ta nga makahimo sa mga butang nga giandam sa Dios alang sa atong pag-alagad kaniya. Tanang mga tao nga nahimugso sa kalibutan, atong hinumduman nga nahimugso ang tao, uban gyud na sa plano ug tuyo sa Ginoo. Ikaw nahimugso ka, ug ako nga nahimugso, dala gyud na ang plano sa Dios. Wala ta mahimugso nga walay plano ang Dios. Gipahimugso ta og giatiman ta sa kadaghan nga moingon ta nga samilya sa ato ang tagsatag sa kapapa, ikaw mo'y midaog, ikaw mo'y natao, ikaw mo'y nahimugso. Tungod kay doon na kay misyon, doon na kay tahas, doon na kay trabaho, doon ay giandam ang Dios nga buluhaton sa panahon nga ikaw mutuo ug mudawat sa iyang mga mensahe. Ug sa dihang mintuog bidawat ni Jesus Christ,
ug misunod ta diha sa iyahang kabubuton ug mitumad sa iyang mga sugo. Dili gusto ang Dios nga iyat ang makit-an nga wala tay gibuhat. Kinahanglan gyud nga doon na tay nabuhat sa atong pag-alagad sa Dios. Unsaon aron na ako'y mabuhat or daghan nga mabuhat sa akong pag-alagad sa Dios? Inani ni siya. Una na to nga hisgutan kay diha manggod sa atong pag-alagad sa Ginoo. Naagyo na say mga buluhaton nga giandam. Sa kunang gikaingon, ikaw nga nahimugso sa kalibutan tungod na sa plano sa Dios. Tungod na sa gusto sa Ginoo. Naay giandam ang Dios alang sa imong kinabuhi, alang sa akong kinabuhi nga buluhaton. Kay nag-anda man siya langit, nag-anda man siya gingharian. Nya dito sa gingharian nga giandam sa Dios alang sa mga tao nga iyang pasudlon niini, daghan kay ganti, daghan kay balos ug mao gani nay rason nga nung gibalik-balik gyud pag-ayo diha sa Biblia nga ang tao muatubang didto sa Dios unya hukman sumala sa iyang binuhatan. Si Jesus miingon, mubalik ko magdala ganti, mubalik ko magdala kog reward. Mao na nga ang ganti nga gipakita ni Jesus diha sa or gipamulong diha sa Biblia diha sa katapusang libro sa Biblia nga maong gipadayag. Nagdepende gyud na sa atong gibuhat or sa ato ang mga nabuhat. Pag daghan kang nabuhat, daghan kang ganti. Nindot kayo mga kaigsonan kung sa ato ang pag-adtog langit, daghan kay tag ganti. Tungod kay usa sa mga gitinguha gyud sa Ginoo nga sa atong pag-alagad doon na tay nakatunan nga buluhaton. Kay ang tao nga walay nakatunan nga buluhaton, ang may tabuan na di siya kapamunga. Ang tao nga dili kapamunga, nagpaila nga wala siya magpadaugon. Wala siya makapadayon. Dili siya angayan, dili siya takos, dili siya andam nga mopuyo og langit. Ug wala nay laing higayon, wala nay laing chance para ihang buhaton ang unsa may gusto sa Ginoo sa panahon nga ang tao matubang na sa Dios mga kigsunan. Wala nay panahon nga mobalik pa ang tao sa kalibutan, labi na gyud kung moabot na si Jesus Christ. Munang sa ato karong panahon higayon mga kaigsunan, moingon ko nga usa kini kadakong opportunity nga doon na tayo mabuhat sa atong pag-alagad sa Dios. Doon na tayo mahimo. Aron doon na tayo mabuhat o daghang mabuhat mga kaigsuonan sa pag-alagad nato sa Dios, ato usang ila-ilahon ang mga buhat nga giandam sa Dios alang sa tao. So unsa man ang mga buluhaton nga giandam sa Dios alang natong mga tao. Ang mga buluhaton mga kaigsuonan nga giandam sa Dios nga alang sa tao, aron doon na tay mabuhat bitaw sa atong pag-alagad sa Ginoo. Kay moingon tang nag-alagad o wa tay gibuhat usa na kadako nga ilad. Kung moingon kang nag-alagad ka sa Dios unya wa day kay nabuhat, usa na kadako nga ilad, limbong, ug imong giilad og ang imong gilimbungan ang imo lamang kaugalingon. Muna nga dili nato tugutan mga kaigsunan nga kana bitawng wala tay nabuhat. Atong ilailahon mga kaigsunan ang mga buluhaton nga giandam sa Dios.
diha sa kinabuhi sa tao. Nga angay gyud natong makatunan. Unya, kining mga buhat nga ato karong pagahisgutan, giandaman ni og kining gasa na ay buluhaton para sa tao. Wala pod pasagdahi sa Dios ang tao aron mabuhat niya tong buluhaton. Iya pong gihatagan og gasa ang tao para damor nga mabuhat sa tao ang maong buluhaton. Mapagaan ug mapasayon ang buluhaton nga giandam sa Dios alang sa tao nga mingtuog misunod kaniya. Gihatagan o giandaman sa Dios ang tao og gasa. Buti pasabot ang matag buluhaton nga giandam sa Dios, giandaman pud usab niya ni gasa. Matag buluhaton dunay matagasa. So diya nato masabtan mga kaigsunan nga giatiman gyud ta pag-ayo sa Dios. Wala ta niya pasagdahi. Kumbaga usa kita ka tawo nga mi-apply og trabaho unya naay nagtutor nato. Gawas pa niya na gibansay ta. Gigiyahan ta. Muna nga ato krong hisgutan mga kaigsunan ang mga buluhaton nga giandam sa Dios alang sa tao o kining maong mga buluhaton ihaning giandaman og gasa o kining mga gasa nga iyang giandam ihaning ihatag sa matag tao. Unya siguro mangutana ta moingon ta nga, pastor, tanan bang tao nga nahimugso sa kalibutan giandaman og gasa sa Dios? Kay kon moingon ta nga giandaman gyud ang tao sa gasa sa Dios, kumbaga ba gihatagan og gasa ang matag tao, buti pasabot walay tao nga walay buluhaton. Walay tao nga walay buluhaton. Buti pasabot sa atong pag-alagad sa Dios, dili kita mahimong mamembro og PPP. Kanang pungko, paminaw, pauli. Unya, kung dunay upat pagyud kape, pungko, paminaw, pasinaw, pauli. Mura ba og kanang naminaw ra kag drama, unya ang ending murag gibaliwala lang. Dili man na mo'y trabaho. Ang tinuod mga kaigsunan nga pag-alagad nato sa Dios, duna gyunay buluhaton. Duna nay trabaho. Ug kanang maong trabaho gihatag o giandam na sa mga tao nga gihatagan og gasa sa Ginoo. Unya kung imong lion mga kaigsunan ang Biblia, matag tao gihatagan gyud sa Dios og gasa. Kung basahon nato mga kaigsunan ang Biblia diha sa sulat ni Apostol Pablo sa libro ni Apostol Pablo diha sa Epeso, unya kapitulo 4 versikulo 7. Ang matag usa kanato gihatagan og gasa sumala sa kabuton ni Kristo. So diha giklaro mga kaigsunan, dili di ay ta kabuot kung unsay angay, kung unsay gusto nato nga gasa. Sa ato na yung pag-alagad sa Dios, dili gyud di ay ta kabuot kung unsa ray ato ang gusto. Mabitaw ng doon na say requirements nga gihatag ngadtos mga tao nga ni desisyon nga mahimong tinunan. Si Jesus miingon diha sa Mateo 16:24, kinsa gani tong buot nga mahimo akong tinunan, musunod ka na ako, kinahanglan did-an niya ang iyang kaugalingon. Ang pulong nagdili, abot ipasabot mga kaigsunan, dili ta maoy magbuot kung unsay angay na tong buhaton.
kumbaga dili ta kapili kung unsa di ay gasaha ang ato ang gustuhan. Kay diha sa mga gasa mga kaigsunan naa diha gipaila ang mga buluhaton. Maunay ato rong tun-an aron mas makabuhat ta o mas daghan ang ato mabuhat samtang nag-alagad ta sa Dios. Una natong diskubrihon sa ato ang pakig-uban karon ang pag-ila sa atong gasa. Iluhon nato kung unsa ang atong gasa, unsa ang imong gasa. Og kining maong gasa, dili kita mo'y nagbuot, kundili ang Dios. Ang atong Ginoo, ang matag usa kanato gihatagan og gasa sumala sa kabubuton ni Kristo. Dapat mo dawat ta niini maong mga mensahe. Dili di ay ta kapili og gasa. Dili di ay ta kapili og buluhaton nga giandam sa Dios sa atong kinabuhi. Siya gyud mismo mga kaigsunan nga miingon dinhi nga ikaw di ay gitagaan ay kagasa, giandaman ay kagasa, o kanaw mong gasa, ampingi na siya kay ang Ginoo mo'y nagbuot ana. But ipasabot, piniyalan ka o sinaligan ka ni anang maong gasa. So atong hisgutan ang mga gasa, mga kaigsunan ko sa Ginoo, nga gisulat sa balaang kasulatan. Gasa na pagigisgutan dihang mga hiyas. Diha sa atong pag-alagad sa Dios mga kaigsunan, ato kunong hisgutan usab diha sa pag-alagad sa Ginoo, sulat ni Apostol Pablo diha sa Roma. Speaking about pag-alagad, mo diretso dayon ta sa kapitulo 12 sa Roma. Kay mao man gyunay nagdala sa konteksto ug tema o uluhan ang pag-alagad sa Dios. Diha sa libro ni Pablo, Roma kapitulo 12, unya basaha diha versikulo 6. So ato sa nang isgutan. Ingon diha sa Roma kapitulo 12, versikulo 6. Ang konteksto niini ang pag-alagad sa Dios. Ingon dinhi busa angay ninyong gamiton, angay natong gamiton ang atong nagkalilaing katakos. Sumala sa grasya nga gihatag sa Dios kanato. Ang grasya nga gisgutan diha maunang naa ni Jesus Christ. Siya ang nagbuot kung unsang gasaha ang niya kanako, niya kanimo. Dili po na pwede nga magdubol moingon ka nga ako'y gasa sa kuan pagsangyaw o niya gusto po ko nga naigasa sa pag-ayog milagro. Pag-ayog milagro kanang pag-ayog masakiton, paghimog milagro. Basig na ay baligya diha. Basig pwede ra ko makapalit. So dili gyud ta ka pili mga kaigsunan kung imong tan-awon, dili ta ka pili. Sumala sa kabuton ni Kristo Jesus ang paghatag og gasa. Ingon din nga kung may katakos kita sa pagwali sa mensahe sa Dios, himuon nato kini sumala sa pagtuo nga niya kanato. Nakitay katakos, kung naakay katakos sa pagwali, himua sumala sa ingon din sumala sa pagtuo nga ania kanako. Kung muwali ka, ayaw wali. Sumala sa pagtuo sa uban. Kung baga ba, ayaw iwali ang gituuhan sa uban. Kung muwali ka, kanang sumala gyud sa imuhang gituuhan. Sumalas imuhang gikinabuhi. Bati sad gaayo nga muwali ka, wala na imo gikinabuhi. Ang pulong nga giingon ni Apostol Pablo nga sumala sa pagtuo nga niya kanako or niya kanato, buti pasabot
iwalay nato ang mga minsay sa Dios sumalas atong gituhan o sumalas atong gidawat o sumala sa ato ang gikinabuhi. Ingon din kon may katakos kita sa pag-alagad, kinahanglan mag-alagad kita. Kung sa pagtudlo, magtudlo kita. Kung may katakos kita sa pagdasig sa uban, buhaton kini. Ang buhatag, maghatag nga madagayaon gayon. Ang mangulo, kinahanglan magkugi. Ang maghimog mga buhat, sa kaluoy, kinahanglan magbuhat nga malipayon. Kaning mga katakos nga gisgutan din mga kaigsunan, dili nimo na siya pwedeng pili-pilian. O kaha, pwede nimo na siya nga murabag iripa. Wala maghisgot ang Dios nga hala pili lang mo aning gasaha. Dili gitudlo or wala gitudlo sa Dios. Wala niya gihatag kini maong gasa para ato raning pili-pilian. Kay basi kon murag wala man kay mo effect ning ako ang kanang moingon ta nga wa man mo ipik kaayo ning akong pag-alagad, basig pagtudlo ra gyud akong gasa. Kay dunay usa ka pastor mga kaigsunan nga pila na katuig na mastor siya. Unya sige ra gyud ilis-ilis og mga sakop. Dili magdugay ang mga sakop kumbaga. Diabot sa punto mga kaigsunan nga iyan na lang giangkon mga kaigsunan nga murag dili pastor akong gasa. Kuan kanang evangelist. Pero pastor gyapon ang itawag niya. Sa pastor gyapon ang akong itawag. Ang itawag ninyo nako pastor, pero ang akong gasa evangelist. Magdadasig. Sa murag og kanang gipili na lang niya mga kaigsunan ang gasa. Kay murag dili kay sa epektibo sa pag-atiman og mga tao o kaha pag-atiman og simbahan. Pero dinhi sa ato karong nga gihisgutan, dili di ay pwede nga kitay mo pili. Sumala di ay sa kabubuton ni Kristo. Mao gyud nay giklaro didto mga kaigsunan. So ang ato karon, atong diskubrihon ang gasa kung unsaon sad pagdiskubre ang maong gasa. Para makalihok ta. Para naatay trabaho sa atong pag-alagad sa Dios. Para sa ingon, inigbalik ni Jesus, doon na tayo nabuhat. Doon na tayo nahimo. Gani, sa wala pa gani, sa di pa siya mubalik, kung daghan kay kang nabuhat, gantihan gyud ka. Bisan na apag ka diris kalibutan. Kaya ang giingon dito, mamunga man ka. Mumultiply man ka. Diha sa Korinto, ato kuno nang tan-awon ang Korinto, sulat ni Apostol Pablo gihapon. Unang Korinto kapitulo 12, versikulo 4 hangtod sa 11. Ingon dinhi mga kaigsunan, may nagkalaing mga hiyas apan maurang espirituha ang naghatag niini. May nagkalaing paagi sa pag-alagad apan maurang Ginoo ang gialagaran. So dili pwede maglalis. Lailahi man tuod ang ato ang pagpangalagad pero maura gyapon ang Ginoo nga atong gilagaran. Dili pwede makikompetensya ta sa atong nabuhat ug sa nahimo sa uban. Kilailain man ang hiyas ug ang giingon dito sa ato ang basa ka na ginina katakos, kakayanan kumbaga. May nagkalalaing mga hiyas apan maurang espirituha ang naghatag niini. May nagkalalaing paagi sa pag-alagad apan maurang Ginoo ang gilagaran. May nagkalaing katakos sa pag-alagad apan usara ka Dios ang naghatag sa katakos sa tagsa-tagsa. So mismo giklaro din nga ang Dios gyud naghatag. Wala pod siya mo ingon nga okay, wala niya giladlad ra ang mga kuan. Mga gasa, mga hiyas katakos niya. Wa siya mo ingon nga pili lang mo diya. Siya mismo ang nagbuot.
So gusto sa Dios nga ato nang madiskubrihan kung unsa gyud ang mga gasa nga ni anako Pastor Gideon para makalihok ko, para makabuhat ko sa ingon kay kon kanang maong gasa gihatag yun na sa Ginoo mahimo kang epektibo ana nya daghan kay kang mabuhat sa ingon inigbalik ni Jesus Christ daghan kay kaganti gani sa wala pa gani mo balik si Jesus Christ nagapamungan na ka. Muna nga importante kaayo nga atong madiskubrihan ang atong gasa. Apan unsaon? Ingon dinhi nga adunay mga butangan nagpaila sa presensya sa Espiritu anaa sa matag usa o kini alang sa kayuhan sa tanan. Ang Espiritu naghatag ngadto sa usa ka tawo minsay sa kaalam. Samtang sa uban naghatag siya minsay sa kahibalo. Usa lang ka espiritu ang naghatag sa pagtuo ngadto sa usa ka tawo samtang lain naghatag siya gahom sa pag-ayos masakiton. So diha giklaro mga kaigsunan nga dili tanan makahimog milagro or maayo ang masakiton. Ang espiritu naghatag ngadto sa usa ka tawo og gahom sa paghimog milagro. Sa laing tawo gihatagan niya og hiyas sa pagsultis mensahe sa Dios ug sa lain pagayod ang katakos sa pag-ila sa nagkalaing espiritu. Sa usa ka tawo nga naghatag sa hiyas sa pagsultig lahi ang pinulungan og sa laing tawo naghatag siya hiyas sa pagsabot sa kahulugan sa maong pinulungan. So kung dunay mga tawo nga magsulti og lahi nga pinulungan, duna po di ay gigasahan ang Dios o gihatagag hiyas nga makasabot, maka-interpret sa maong pinulungan. Ingon din sa 11 apan maurang espirituha ang naghimo ni ining tanan. Gihatag niya og nagkalilaing hiyas ang matag tawo o gihatagan niya og nagkalilaing hiyas ang matag tawo sumala sa iyang pagbuot. So diha giklaro mga kaigsunan di ta kabuot. Dili ta kapili-pili mga kaigsunan. Dili ta kaingon nga kanang maglilimpyo ra ko pastor kay alisuda nang sige tagtuon oy kung ako na lang po'y mahimong magwawali pastor haskang lisura maglimpyo lang ko pastor. Dili di ay na mga igsuon mao'y gipakita sa Biblia nga ato karong nasabtan. Si Jesus Christ gyud mo'y nagbuot og ang Dios og ang balang espiritu mga kaigsunan naghatag yun og gasa hiyas katakos sa matag tao sumala sa pagbuot sa Ginoo. Sumala sa pagbuot sa Dios mga kaigsunan. Unya daghan kaayong mga makainguntang espirituhanong gasa, espirituhanong hiyas. Diha giklaro mga kaigsunan kanang pagpanudlo. Usana ka hiyas katakos. Naapoy hiyas nga gipakita diha kanang pagwali. Ug naapoy hiyas diha mga kaigsunan sa pagdasig. Naay mga nagkalalaing pamaagi sa pagdasig. Pwede na nga nadasig nimo ang tao pinaagi sa imong pag-awit. Nadasig nimo ang tao pinaagi sa imuhang mga buhat. Daghan kayo mga pamaagi kung unsaon nimo pagdasig ang tao. Usad ay na siya kagasa. Nadasig ang tao tungod kay maayo kay kag kinaiya. Naamay mga taong maayog kinaiya pero mas nadasig siya nimo. Usad ay na siya kagasa. Kabantay mo mga kaigsunan dunay mga tao nga nindot kay kinaiya. Tungod sa kanindot nga kinaiya og siya mooy mo kana bitaw mo invite di gyud sa mabilibaran. Na may mga tao nga nindot pog kinaiya pero mo invite mabalibaran man. Tungod kay hiyas gasa di ay na nga gikan sa Dios. Na ay mga tao mga kaigsunan nga inigpahiyom, makapahiyom ka. Pero naapoy
Mga taong mapahiyom, mura na kang mahadlok. Kabantay mo nga na ay mapahiyom, mura na kang mahadlok. Unya maghuna-una na kag dautan. Dili dai na gasa. Wala to say gasa sa pagdasig pinaagi sa ihang pahiyom. Pero naay mga tao, mga kaigsunan nga, gamay lang kihat, gamay lang ana ba. Murag makaana sad ka bisag di mo kaila, gasa di ay na. Muna nga, naigiingon diha, ang Dios, ang balang Espiritu, ang atong Ginoong Kristo naghatag og katakos, hiyas ug gasa sa pagtabang. Nay mga tao nga kanang bisag makaingon tang apiki apan kung imong hangyoon makadala gyud ka. Gasa di na. Pastor kanang ay lang ko ana gasahi anang pagtabang. Mag-upag yun nato ng hisgutan, dili lagi ta kapili. Di po ta kabuot. Ang Diyos mismo ang naghatag og tagsa-tagsa kagasa og siya gyud ang nagpahiluna sa matag gasa sa matag tao. Naigasa mga kaigsunan sa pagpangayo. Uy, gasa di ay na mga kaigsunan kanang pagpangayo. Mga intercessor. Magkana bitang tigpangamuyo. Na may mga tao nga bisag saon nimo anay bisag saog ampo parte daghanang sakripisyo. Wa mangyapoy tubag. Pero naay mga tao nga usa ka deklarara, ikaw mahimo kang pastor. Akong gideklara nga ikaw mahimong pastor. Uy matuman. Usa na sa kagasa. Nay mga tao nga giandaman gyud og gasa sa pagpangamuyo, sa pagpangayo. Naay mga tao, mga kaigsunan, matod pa sa ito gibasa, sumala gisulat sa Biblia, nga nay mga hiyas o mga katakos nga gihatag sa Dios, ngadtos mga tao nga mahimong pangulo. Kabantay mo nga, bisan sa inyong mga anak, matingala lang ka nga, mao'y pangitaon sa inyong mga anak. Ang inyong mga anak mo'y pangitaon sa laing mga anak. Mura ba og ang inyong mga anak duulanan bitaw sa bantay ninyo ni kung naamoy mga anak unya duulanan og mga bata? Murag pangitaunon ba ang inyong mga anak? Wa mo kabantay anak. Kung naay mo'y mga anak nga pangitaunon kayo sa ilang isig ka bata, uy naana sa igasa nga bata. Leadership, pangulo. Naigihatagan sa Dios mga kaigsunan o kining pag-alagad. Bisan saon ka og tudlo aron mahimong pangulo. Muingon ra gyud ka nga ang imong kalipay, ang imong kadasig, ang pag-serve lang yun. Kanang pag-abag kumbaga. Pagpaluyo. Dili ang pagpangulo. Nara gyud ka sa pagsuporta mga kaigsunan. Naay mga tao nga gitagaan pud sa Ginoo og katakos og hiyas sa paghatag. Nga bisan og kana bitawng dili naay mga taong dili mapulan ba sa paghatag. Gikan sa pagsugod hangtod gyud nga mibalik si Jesus. Walay hunong gyud ang tao sa paghatag. Unya nindot pod kay gipakita sa Biblia ang tao nga walay hunong sa paghatag, wala po'y hunong ang Dios sa pagpanalangin. Yan na po'y gitagaan og hiyas katakos sa pagpanambal. So naaday na hiyas. Naaday na imuhang makitaan din mga kigsunan nga lain-lain yun ang matag tao, lain-lain silang nadawat. Sumuni ang ato rong nahisgutan ang mga hiyas o mga gasa. Mga kaigsunan ko sa Ginoo. Mao ni ang ato ang nabuhat mao ni ato ang nasabtan nga ang matagtaw di ay
ikaw ug ako gihatagan gyud og gasa, katakos, hiyas. Ang nagbuot sa maong gasa ang Dios. Dili ta maoy mopili. Dili ta maoy mopili. Ayaw gyud tuuhi nga makapili ka sa hiyas. Makapili ka sa gasa. Kay siguro pwede na nimo nga paningkamutan nga kanira gyud nga pagtudlo ra ko pastor. Maura gyud ako ang kuanang hiyas. Ako na siya nga gitun-an, ako gyud na siyang gibansay. Pwede nimo nang buhaton karon. Pero how about kung dunay mga pagsulay? Dili ba ka ana kanang makapadayon pa ba ka? Kay ang tao nga dunay gasa mga kaigsunan, makapadayon gyud na bisan ug naay mga pagsulay. So ang ato arong nga hisgutan mga kaigsunan kung unsaon nato pag-ila sa atong tagsa-tagsa kagasa. Siguro nunay mangutana karon mga kaigsunan mo ingon nga Pastor Gideon, unsaon man ako pag-ila sa akong gasa aron makalihok ko? Kay dili ko ka lihok Pastor Gideon kung dili ko ka sure sa akong gasa. So nindot kaayo mga kaigsunan kining ato rong panag-uban. Iman samtang nag-alagad ka og mintuok ka karon nga nangalagad ka sa Dios, ayaw gyud patuoha ang imong kaugalingon nga wa kay nangalagad ka nga wa ra gyud kay gibuhat. Speaking about pagpangalagad, do na gyud kay trabaho. Do na kay ministry kumbaga. Kanang ministry trabaho na siya mga kaigsunan. So unsaon nako pag-ila Pastor Gideon nga mauni di ay akong gasa? Una mga kaigsunan, ang imong buhaton aron mailahan nimo ang imong gasa, pag-ampo. Pangayog giya sa Dios. Pakigsultihi ang Dios mga kaigsunan. Sumala sa sulat ni Apostol Pablo diha sa unang Korinto kapitulo 12 bersikulo 7. Adunay mga butang nga nagpaila nga ang presensya sa espiritu anaa sa matag usa ug kini alang sa kayuhan sa tanan. So diha giklaro mga kaigsunan nga ang balaang espiritu makahatag na siya kanimo og mga ilhanan. Siya lamang ang makahatag kanimo og ilhanan para sa imuhang gipangayo nga gasa or para sa imuhang pangayo nga mailhan nimo ang gasa nga giandam sa Dios sa imuhang pagpangalagad kaniya. So ang espiritu mga kaigsunan ang makahatag niining mao nga kanang bitaw makasabot ka. Makaila ka sa imong gasa. So ang imuhang nga himuon, muhimo kang mga pag-ampo nga muingon ka nga Lord, Ginoo tabangi ko nga mailahan ako ang akong gasa. Mailahan ako ang imong gasa nga imong gihatag nako. Lord, ipadayag aron ako ning magamit samtang duna pa ko'y gininhawa. Sumahimo na kag mga pag-ampo mga kaigsunan. Kana bitong makigsulti ka sa Dios nga mo yung ka Lord, pasabta ko. Paila ko sa imong gasa, sa imong hiya, sa katakos nga imong giandam alang nako. Nindot na siya. Nga imong ila-ilahon ang gasa nga giandam sa Dios sa imuhang kinabuhi. So aron masabtan nimo ang tubag sa Dios. Aron kana bitaw mangayo ta sa Ginoo. Aron sabtan nimo ang iyang tubag. Ayaw na ipangonsulta og mga katong mga espiritista. Kanang tigkonsulta og mga espiritu. Ayaw. Ang imong buhaton kay duna man kay gipangayo sa Ginoo. Aron masabtan nimo ang iyang tubag. Pagbasa
sa Biblia. Basa ang Biblia, unya mauna nay gitawag sa amo ang pagtuon o gitawag quiet time. Mamalandong na ka. Basa ang Biblia, sabta ang matagasa nga gisgutan sa Biblia. So imo nang basahon, sumalas ato ang nabasa kaganina mga kaigsunan, nga nas unang Korinto kapitulo 12, bersikulo 4 hangtod sa 11, Roma kapitulo 12, bersikulo 6 hangtod sa 8, alang sa mga nag-take note, no? O niya, sa Epeso 4:11 mga kaigsunan hangtod sa 13, ang uban, mga propeta, mga apostles, mga ebangelista, mga pastor, mga magtutudlo. Mao na mga gasa, mga kaigsunan nga gihisgutan di as Biblia. So mo na imong balik-balikod sa pagbasa. Samtang nangayo ka sa Ginoo og mga ilhanan. Lord, asa dapit aning akong gasa? Asa man dapit? Pasabta ko. Ipabati nga mo ni akong gasa. Unya, sunod nga imuhang buhaton mao ni. Tanawa sa tanang gasa nga gisulat dihas Biblia kung asa ang imong kalipay. Ikaduha, asa ang imong kadasig. Ikatulo, asa dapit ang imong kusog. Kanang kusog ka bang mo buhat ana? Hindi ka kapugong. Buhat yung ka. Kay timan mga kaigsunan, diha sa sulat ni Pedro, si Pedro mo'y ato ang tagaan og kanang panahon nga madunggan nato ang iyang mensahe. Unang Pedro kapitulo 4 bersikulo 10. Ingon dinhi, ingon nga maayong piniyalan sa nagalaing mga gasa sa Dios, kinahanglan nga gamiton ang tagsa-tagsa nga talagsaong gasa nga iyang nadawat gikan sa Dios alang sa kayuhan sa uban. Kumbaga ba, pamalandungi pag-ayo sa imong pagbasa sa Biblia, sumala sa mga libro, bersikulo nga atong na dunggan karon, diin dito na hisulat ang mga gasag hiyas katakos. Unya, tanawa, asa dapit ang imong kalipay, asa dapit ang imuhang kadasig, kusog, sa pagbuhat niini, nga sa imuhang katuyuan, makatabang ka sa mga tao. Kana bitang kaayuhan sa uban ang giingon diha. Kaayuhan sa uban. Kinahanglan ato gyud nang diskubrihon kay kung dili ta makadiskubre ana, kung dili nato na himuon na moabot na lag pila ka tuig ato pagpangalagad. Wala gyapon tay nabuhat. Wala gyapon tay nahimo. Gatuo lang ta nga nakaalaga ta sa Dios. Ya dili po na pwede nga ato rang tumu-tumuan atong kaugalingon nga patuotuhon lang nato. Maura na siguro gyud akong makaya gyud, maura ni akong gasa. Kanang paghatod-hatod lang siguro og paghatod-hatod lang siguro sa ako ang mga kaila dito simbahan. Maura gyud ni akong gasa. Igo lang kong muhatod dito niya manimba, kuha na pod, no? Mayroon kong pasensya mga kaigsunan kay murag gisubaw-subawan gyud ko. Ako sa ning ako sa ning tagaan og kanta, no? Sige ako sa ning patukar ka. Ang kamay, baywang ay ikemot-kemot mo. Ang paa ay ihakbang, isa, dalawa, magpuri ka na sa puso mo si Jesus. So kung maog yun ang imong gasa mga kaigsunan, kabalo mo unsa. Bisag ka pila ka sulay, o kasinati kag kalisod, pero dili ka muundang. Kay nganuman, naamang kay kalipay, naamang kay kalinaw, naamang kay kadasig, naamang kay kusog, bisan sa mga pagsulay. Mao nay pinaka-importante, pero kung gipugos lang nimo imong kaugalingon, unya nagduha-duha ka, murag gasa nako, murag pug dili. Nya para naarag yung kay mabuhat, napugos ra gyud kag buhat, ang mahitabuan na sunahan ang himong mahimo na ang pagpangwinta nga
diha sa pagpangwenta, diha na ka makasala. Gabantay mo nga, bantayanan kay na, kung makabuhat ka, unya mo resulta ras pagpangwenta. Ang mahitabuan na mga kaigsunan, ang tanan ni mong mga sakripisyo mawagtang. Kabantay mo sa usa ka tawo nga nag-ampo dito sa simbahan. Usa ka tawo presyo nga nag-ampo siya nga nagpasalamat pagyusa sa Dios. Niingon siya siyang kaugalingon nga nagpasalamat ako nga dili ako usa ka makasala, dili ako taong hakog. Nagtuman ako sa tanang mga sugo ug mga balaod, daghan pa kay isang gisgutan, unya giingon day siya dili parihaning usa ka makasala. Nya unsa may giingon ni Jesus? Wala dawata ang iyang mga pag-ampo, wala dawata ang iyang mga halad, ang iyang pagsakripisyo, wala detoy bili. Uti pasabot, kung nagbuhat ra di ita sa kontra gusto natong pag-alagad, kumbaga murag nag-alagad ko ron kay murag okay man. Kana bitaw og walay og dili man walay kadasig adi pod mo alagad. So dili na siya mga kaigsunan kana bitaw dawaton sa Dios. Kumbaga dili na bililhon mga igsoon. Pero kung imo gyud ang gasa, bisan unsang mga panahon, sitwasyon, bisan unsa imong gibati, imo gyud inang buhaton. So unsay angay natong buhaton aron mailhan nato ang atong gasa mga kaigsunan, himuag gyud ang mga pag-ampo. No? Himo ang pag-ampo mga kaigsunan. Paghimo day kag mga pag-ampo. O niya, sunod, imo na yung pamalandungan, tanaw nimo ang mga gasa nga diha sa Biblia, sumalas mga bersikulo nga ato karong nabasa. Imo nang balik-balikan, o niya mag-ampo ka, Lord, asa dapit ang akong gasa? O niya ayaw pili-pili. Tanawa lang kung asa dapit ang imong kalipay. Tanawa kung asa dapit ang imong kadasig. Susiha kung asa dapit ang kanang naakay kusog sa pagbuhat. Kay maunay pamaagi nga imong makaplagan ang gasa nga giandam sa Dios sa imong kinabuhi. No imo nang pangitaon mga kaigsunan pinaagi sa mga pangutana, asa man ko malingaw? Kanang asa ko kontento ba? Kay kung nagbuhat ka sa mong buluhaton, nga dili ka malipayon, dili sa nadawaton sa Dios. Dili na dawaton sa Dios. Kay ang gusto sa Dios mga kaigsunan, mubuhat man ta nga malipayon. Dili kay mubuhat tang magulanon unya murag napugos lang. Dili kay mura napugos ra gyud. So imo nang mao na imong pangitaon sa imong kaugalingon nga asa man ko dapit nalipay kanang nakontento. Unya asa man dapit ang aning mga gasaha nga nibati kong kusog. Ang problema kung sige kag lantaw anang mga gasa, unya sige kag balik-balik di hagampo niya. Sige balik-balik ka sa mga gasa, hiyas og mga katawos talento dihas nga gipakita sa Biblia. Nya dito nimo na ending ba? Dito nimo na tugkad nga wala man gyud koy kalipay ani napugatan man ko pa ni puro tanan. Maingon na lang pug ka nga murag wa gyud koy gasa ani tanan, Lord. Di man sad pwede mga kaigsunan nga muingon ka nga nagtuo ka migdawat ka ni Jesus unya wa kay gasa. Kay ang tinuod nga mituo ni Jesus Christ, ang tao nga migdawat ni Jesus Christ, do na gyud nay gasa. Do na gyud nay gasa. Ayaw gyud pag ingon nga wa gyud koy gasa na pastor. Wa gyud ko tingali gasa. Nay gasa. Mo na imuhang utingkayon ang imuhang kaugalingon diha sa imo mga pag-ampo. Unya uban sa pagtan-aw pagbasa sa mga bersikulo nga diin gisulatan or gisulat diha ang mga gasa, hiyas o ang mga kanang gitawag katakos. Kay ang atong gipangita dinhi mga kaigsunan, unsaon aron na ako'y mabuhat sa akong pag-alagad sa Dios. Nindot kaayo nga kasing-kasing.
unsa may akong buhaton aron na ako'y mabuhat, unsa may angay na akong himuon buhaton aron daghan kong mabuhat sa akong pag-alagad sa Dios. So una, ilailahon gyud nimo ang mga hiyas. Basahon nimo pisa-pisa diha. Tagsa-tagsa. Unya, paghimog mga pag-ambo, nya tan-awa. Kung asa dapit ka kanang malipayon, kanang malingaw ka ba? Ma-enjoy ka ba? Kaya tinuod, kung mangalagad ka nga wala ka ma-enjoy, mangalagad ka mga kaigsunan, nga muraog napugos ra ka, di yun mahitabo ang giingon ni Pablo nga pagpasalamat ka mo bisag unsay mudangat kaninyo. Adi yun na mahitabo. Ang mahitabo ana, magbagulbol ka, mangwinta ka, wa kay ganti. Way bili ang imong sakripisyo. Wala nga imong pangitaon. Asa gyud ang imuhang kanang malingaw ka ba? Nindot kayo nang makontinto ka. Kay bisad kuno sa panay mga kahimtang, mga kaigsunan, muadtog gyud ka. Bisag gihilantan ka, bisag giubok ka, bisag gisipon ba, muhimo gyud ka. Kay naaman ang imuhang kusog, na ang imong kadasig. Unya, ang imong buhaton mga kaigsunan mao ni buhata sa wala kay giapas nga bayad. Asa dapit ang mga gasa nga gisulat sa Biblia nga kana bitang malipayon kang mubuhat nga wa kay gi-after nga balos. Diha nimo madiskubrihan nga mauning gasahan ako. Unya kanang tan-awa kung unsay dali nimong buhaton nga murag natural lamang para nimo. Nga para sa uban perting lisura. Pero para nimo mga kaigsunan, okay raman di wala raman ko lisdi. Para natural raman ako ni. Para ma-lifestyle nimo ba? Mga kaigsunan ko sa Ginoo. Mo na'y pagdiskubre sa gasa nga giandam sa Dios alang sa imong kinabuhi. Unya ayaw gyud patuoha mga kaigsunan nga sa imong pag-alagad wa kay gasa. Or magbuot-buot po kag gasa diha nga may ka Pastor Gideon marag kining akong gasa. Kutob ra man gyud kus paminaw oy. Ay paminaw. Paminaw ra gyud akong gasa Pastor Gideon ay paminaw oy. Para ginana ba? Murag wa pa man ko kakita og bersikulo di sa Biblia nga gitagaan kagasa mga kaigsunan nga paminaw ra gyud ko Kay kung umingon kang paminaw, wala man gunay resulta kung wa kay magbuhat. Human nimo ma-feel ang mga gasa nga gisgutan diha, murag diha ka ma-enjoy, diha ka malingaw, murag diha gyud ka ba? Naa nimo ang kusog, naa diha ang kadasig, unya kanang mabuhat ka bisag dili ka pasidunggan, bisag dili ka daygon, mubuhat ragyapon ka, bisag wa kay balos nga imuhang makit-an apan padayon kay kalipay nimo, naa kay kusog na kadasig, unya sa pagbuhat nimo murag natural ra gyud na nimo maunay imong gasa. Nya hinumdumi ha. Wala dili na matawag gasa ka magsigir kag lingkod. Unya minaw lingkod pauli. Dili na siya gasa. Usa man din na Pastor Gideon, naglikay ra ka nagtrabaho sa inyong balay. Naglikay ra ka naglabhunon. Paminaw mong tarong diha. Kanang moadtog simbahan, ang uban mo ingon po gani, dili Pastor oy. Kuan magos Pastor kanang nganong mo ating yung kog mga kanang na prayer meeting. Na mong ko'y kaungkaon Pastor oy, labi nang naisilibrasyon. Kabanday mo nga din hiyay daghang kayo tang
kanang daghan kay makarilit ani. Kabanday mo. Na mga tao nga wala gyud nila diskubrihi ang ilang gasa. Kabanday mo kasagaran gyud nga mga tao nganong maingong kasagaran inani ni ay. Isa lang mudaghan ang mga tao kung hapit na Disyembre. Or isa mudaghan ang makabantay na gani mo sa inyong simbahan nga isa mudaghan kung hapit na ang Disyembre, hapit na ang selebrasyon kana bitaw na ay mga gives away kana pag naipanghatag unya na ikaw kaon. labi na kung naay mga usay tawag mga program like outing, family camp, no? Youth camp. Mao na gani pagdagsang mga kaigsunan. Dili na siya pag-alagad sa Dios. Naglikay ra nagtrabaho nun. Sa lain nga pinulungan, ay mong kaguol, ayaw mong kasuko. Ilhana na sa mga taong tapulan. Kanang manungha ra bitaw hapit na bitaw selebrasyon. Manungha og hapit na mga kaigsunan na ay mga dagkong program diya simbahan. Panid-isa ng inyong kaugalingon. Ug pangutana unsa may ganti unya nga imong madawat sa panahon nga matubang na kani Kristo. Wa gyud nay jamo. Di pa manggani siguro makasud og langit. Kay katong usa ka tawo nga wa gyud taon wala gyud taon mamunga tong talento nga or salapi wa gyud makaginansya gikuha tong iyahang salapi nang gihatag ngadtos naa unya siya nga gipialan unta og usa ka salapi gigapos og gitampog sa gawas didto nag-antos o nagkagot iyang mga ngipon. So delikado ang usa ka tawo nga Kristohanon nga walay nabuhat. How about pastor mo ingon taga Pastor Gideon? Kanang tigulang na mo ko pastor, oy ayaw na lang po taong ko pawali ha oy. Sige magkagpadungog-dungog diha mo ra makagikapoy nagwali. Mga igsoon, dili lang pagwali ang gisgutan diri. Idara na tuod ka. Pero makahimo ka sa pag-ampo para sa imong mga apo. Idara na tuod ka. Pero makahimo ka sa pakigsulti sa Dios para sa imong mga anak. Usa na sa kagasa eh. Kung wala kay di nakakahimo og paghatag, di nakakahimo sa pagtabang, di nakapaghimo sa pagwali, pagtudlo, di na pud siguro mao nang mobalibad ka bisan lang sa pag-ampo. Unsa man imong nagkatunan kaon na lang kalibang? Dili na po na maayo eh. Dili na po na pagpangalagad. Nga marog na routine na lang nimo nga kaon, tulog, pagkaugma. Excuse me sa mga nagkaon. Ay, ako muhalig ko mga kaigsunan kanang insakto gyud. Tinuod man gyud na. Nga murag wala man gyud kung nangalagad ka sa Ginoo niya murag wala may improvement. Na siguro kay wala nimo kanang makilati sa imong kaugalingon. So oras na nga imong kilatison ang imong kaugalingon. Oras na nga ato ang eksamino natong kaugalingon. Nya human nimo mabuhat ka ng pagpakisusi, pagkilati sa imong kaugalingon kung asa ka dapit nalipay, na ikusog, na ikadasig, mga kaigsunan. Ayaw pod ing na imong kaugalingon na pastor, wa gyud koy kusog, wa gyud koy kadasig. Ataw ra gyud kang tapulan. Tapulan na gyud kay ka. Pangutana ana, asa man niya kapaingon? Malangit ka? Adi ba gyud ka kabuot? Kay ang langit mga kaigsunan, walay bisan kinsa nga tao nga magbuot-buot dito. Ang Dios maoy nagbuot sa tanan. Muna nga,
Humani mo mabantay nga, oy, na ako'y kusog. Lipay kay ko ani. Bisag saog kong daot, okay ramang yun ko. Unya, bisag na ako'y mga gipamati, murag naagyapon kong kusog. Mapuhat lang gyapon ako ni. Unya, wa ko'y gi-after nga hatagan ba ko, daigon ba ko, gasahan ba ko, wala. Aka ni akong gasa. Anak na siya. Ayaw na lang pod mga kaigsunan nga mo ingong ka nga, adi na lang na ako na-diskubrihon. Wa ka na mga lagad sa Dios. O wala ni mo mahal ang Dios. Kay wala man ka wala man di ay kay pagpakabana. Mahitungod sa mga buluhaton para sa Dios. Ang tinud ana, wa ka ma-born again. Sige ra kag kaagin, wa gyud ka ma-born. Angkon-angkon na lang ka nga, Christian ko, pastor, born again ko, pastor. Ang taong na born again, ang taong nahimong Kristohanon, ang taong tinuod nga tinunan, dunay trabaho nga iyang nalaw, iyang kalipay, iyang kusog. Nga bisag baliktad-baliktaro na lang ang sitwasyon, padayon gyapon siya, kay dili tao ang iyang galagaran, kundili ang atong Dios. Dapat inana nga atong kinabuhi. Ya sunod nga imuhang na examine na imong kaugalikon, paghulat og unsay response ni Lord. Diha sa panultihon mga kaigsunan, panultihon. Diha sa panultihon 15 mga igsuon, tan-awa, bersikulo 22. Ingon din nga, kung walay makatambag kanimo, dili ka mo lampos. Busa maayo, gayod ang mudawat kag tambag. So din nganong kanimay ako gibasa. Mga kaigsunan ko sa Ginoo, kay nani man eh. Kung ipangita nimo ang gasa, hiyas o katakos nga giandam sa Dios imong kinabuhi, pangonsulta pud taon sa imong pastor. Pangonsulta ba? Kanang kumbaga adto nimo pangayoon ang dugang pang mga confirmation. Magpapandong ka. Magpaampo ka. O kaha imong i-communicate ang imong pastor. Mangutana ka, pastor, wala kay ko kasabot ani. Kay ang tao nga magahimo ni ini mga kaigsunan, mulampos gayon. Muuswag siya. Mas malig-on siya ug mahimong masiningkapan. Pero kontra nimo ang imong pastor, mahimo kang daot anak nga punuan. Mahimo kang daot nga sanga kumbaga. So pangutan ang imong pastor, pangutan ang imong mentor, o bisan kinsa nga suod nimong Kristohanon, asa man ninyo makita or asa man ninyo pangutan ba? Ingna sila nga asa man ko ninyo makit-an nga angay kong gamiton sa pag-alagad. Ingna imong pastor nga, pastor, nakabantay ba kanako nga haom ko ani? Maunay angay na tong buhaton ni. Dili kay magtawag ra tag pastor niya, wala ta gani mo, wala ta ka pangsyon mga kaigsunan sa atong giilang nga pastor. Igo lang ta na minagwali, matawag nanto pastor nako na siya. Kung nagani kay gilang pastor, na kay time sa pagpangonsulta, na kay time sa pagpatudlo, na kay time sa pagpaampo, na kay time sa pagpapandong. Labaw sa tanan, na kay time sa pagpangutana o pagpakisayon, pastor, kanang okay ra ko ani. Okay ra ko ani, pastor. Kanang angayan ba ko ani? Ang pastor na mo kilatay sa na nimo nga nindot ka mo tudlo pero nangabit pa manggugagod. Kay naamang goy mga tao nga ganahang muwali, ganahang mutudlo niya sa oman na may kabit. So ang pastor mga kaigsunan mutabang siya. O sa pud pagtabang nimo kung nagmaumao ng kadiha kisa may mugihan nimo. Mao na nga wala mahimo ni Tito
ang pagpili og mga pangulo sa simbahan kung wala siya giyahin ni Pablo. Naghulat siya og giya ni Pablo. Nga moingon si Pablo Tito, diha sa Tito kapitulo 1:5 man na mga kaigsonan ninyo siya, Tito, gibilin ko ikaw sa trabaho sa Krita nga wa nako mahuman. Pagpilig mga pangulo sa matag simbahan, sa matag lungsod. So ni function si Tito. Sa atong pagka-Kristohanon, dili ta mahimong Kristohanon kung walay nagmatuto. Kumbaga, walay gipadala. Walay pastor. Palangga atawon po na inyong pastor eh. Namoy mga pastor, kanang amumaha sila. Pangonsultan po mo ba? Labinas mga bugat ng mga desisyon, labinas kami niyoon. Mao man yung mga bugat og dili daling desisyon na. Minyo po dayon kay gwapo, minyo kay gwapa. Perti man bati ang kinaiya. Magpaampo ni pastor. Pastor, mabago lang unta siya. Na, lisod ba kayo kuno baguhon ang kinaiya kaysa naong. Kaya ang naong madalang kwarta. Pero ang kinaiya, mahurutan lang kwarta. Walay lahi makabago, mga kaigsonan. Siya lang. Kung mudawat siyang magkinabuhi sa pulong sa Dios, siya ra ang makabago siyang kaugalingon. Pastor, murag sayop na ang imuhang walida. Dili di ay Dios may makabago. Ang Dios may mo bago. Mga kaigsonan sa utihan ta mo. Gipadayag na sa Dios nga wala say buhaton samtang ang tao walay himuon. Tanawa ragod ang tanan nga gisulat diha sa Biblia. Gahulat ragyod ang Dios kanus amudol ang tao. Tinuod na. Muna niingon si Santiago, duol ka mo sa Dios, og siya mo duol ninyo. Unya, sa panahon nga mo duol ta, naapag yung mga requirements. Dili basta-basta nga mo duol lang ta. Nga nagkabulingit, nagkamuritsing, tas perti naghana o baga, perti sa laa. Mga igsuon, kiniwaliha mga kaigsuonan. Muingong ko nga, kung abli ang inyong naon ng kasing-kasing, mag-uban ang Diyos ninyo. Muuswag mo. O dili mo parihan na kaniadto. O karon. Dunay kausaban ang dagan sa inyong pagkakristohanon ngadto nas pagkamauswagon o pagkamabungahon. I-bless mo ni Lord. Ayog sugot nga kanang sa imong pagkakristohanon nga sunod bulan, sunod mga bulan, sunod tuig, sunod mga tuig ug pangustahon ka muingon ra gyapon kang mao ra gyapon pastor usahay maluya usahay pon madasig. Mura bag nagpadungog-dungog na lang ka ba nga wala kayo mga program pastor, dili kayo kasimba pero naay mga Thanksgiving, nadali kay ko matabang-tabang ba? Pero gisiguro na itong putos. Mga igsuon, magtinarong na daghan na kayo mga katalagman. Ay na pagbinuang sa pagpangalagan. Ay na kanang binata sa pagpangalagan. Pag tinarong na. Muna nga, inani ni siya, pangayo agyud og mga idea sa imong pastor. Or kaha, laing mga pastor, sa akong kinabuhi, pwede ra gyud mga kaigsonan nga kanang dili man tuon ko katagad-tanan, pero gay paninguha nako nga mahatag nako akong panahon matagaan ta mo og higayon. Kay mao na akong kalipay. Nagbuhat ko ani kay diri ko maligon. Diri ko malipay. Diri ko murag ma-feel nako ang kontento. Kana bitawng makatudlo ko. Makawali ko.
Doon ako'y mga tao nga maatiman. Mo na akong kalipay. The more nga malipay ko, kung doon na gyo'y taong mabago, doon ay taong mausap. Niya mo na gibutang sa Ginoo sa kuna-una nga, John, kung nalipay ka, ipakita sa Biblia mas nalipay ang Ginoo. Tanawa ragod ang giingon sa Biblia nga magsadya, mag-celebrate ang mga anghel kung doon ay usa ka tawo nga mubiya ug mutalikod sa sala. Mao na nga mga kaigsuonan, pangonsultaha ang imong pastor. Pangonsultaha. Unang ayaw gyud gub-an ang imuhang relasyon sa inyong pastor para open ka kanunay. Maka-open ka ba? Kaya ang problema man gud kung maguba ang imong relasyon sa imong pastor, ang may tabuan na mura kag ikaw mo'y insakto. Daghang kay kag pangutana, daghang kay question mo ana dayon ka nga, mo nay pastor nga dili gani ko entertainon, mo nay pastor nga pili-pilion ra, mga bati na nang imong makitaan si imong pastor. Kabalo baka kisay batian na. Ikaw ra. Kanang mga tao nga sigigdaot anang ilahang mga pastor na naghago nila pag-ayo nga nagampo sa Ginoo para nila, nya gidaot ra nila. Ang problema ana mga kaigsunan, kabalo mo katura mga tao, daot ug una-una. Ako tong balikon mga kaigsunan, kay wa kay nang kutuma human. Anang moingon nga nganong kaugalingon raman maoy iyang bag-o. Nganong kaugaling niingon mga pastor nga ang irang kaugalingon mo'y makabag-o. Dili di ang Ginoo. Inani ni siya. Ang Ginoo na dire. Butang nako na dire. Example niya. Ako rang i-illustrate pag-ayo. Tao ni. Diri ang Dios. Kini gusto ni siyang mabago. Dili gyud ni siya mo bag-o ug dili gyud ni siya mausab kung dili mo duol siya sa Ginoo. Nganong mo ingon ko nga ang tao mabag-o depende ra gyud na niya. Ang Dios nagulat ra. Tanawa ra gud ang gipakita ni Apostol Pablo speaking about pag-alaga diha sa Roma kapitulo 12 bersikulo 2. Ingon diha nga ipabag-o sa Ginoo ang inyong kaugalingon. Sumuduol ka sa Dios. Inigduol nimo sa Dios. Ingon sa dito, ipabag-o ang inyong kaugalingon ngadto sa Dios, pinaagi sa pagbag-o sa imong pangunahuna. Miduol ka sa simbahan, miduol ka pastor, miduol ka sa Ginoo kumbaga. Pero ang imong una toras bisyo, sabong na puron, kuan na puron, daghan na rong tuba. Present ang imuhang lawas, absent na pod imong utok. Mabag-od ay ka ana. Dili ka interesado sa wali. Wa kay nasabtan. Munang ang resulta, imong mga desisyon, simang. Munang ang kabag-uhan mga kaigsunan, dili na diha magic. It is a process eh. Dili na siya magic. Dili na pwede pastor mo ingon tang kanang daan ng pagkatao, review kon. Bisag ko saon na nimong review. Sama ra na sa kalisod. Na ay mga prayer diha nga wala magkadimao. Gribyok ang kalisod. Saon man pagka lingkawa sa kalisod kung perting tapulana. Ultimong panghugas, ultimong panglaba. Ultimong kwarto, perting pagka ambot lang. Hawasa kong kalisod, Lord, panalangin ko, Lord. Saon pagpanalangin nga perting daloa, perting tihika. Magsalir ng imuhang prayer. O niya, i-review ko nimo sa ngalan ni Jesus. Pinahagi sa dugo ni Jesus. I rebuke right now. Ya, siga-siga pa ng mata. Ingnon na kasi mga dili Kristohano nga. Walang napasmuhan na sila. Mga kaigsunan, ang kabaguhan, process. Nag-agad na sa imong desisyon eh. Niduol ka sa Ginoo, nisimba ka, Lord, baguha ko. Pero kung na dautan,
ang imong kasing-kasing ato as kahilayan. Ang imong kalipay tuas bisyo, wala sa Ginoo. Kailad ka na sa Ginoo, dili ikaw rin nailad. Muna mga kaigsunan, tanawa ra gud ang giingon sa Biblia. Ipabag-o ang imong kaugalingon sa Ginoo. Duol ka sa Ginoo. Ato ka simbahan, dubasa kag Biblia. Unya, pinaagi sa pagbag-o sa inyong pangunauna. Tanawa ra gud ning Biblia mga kaigsunan diha sa Roma 12. Basaha ra gud na ninyo. Roma 12. Kinagang kinagwali nga ang Ginoo ray mo bag-o. Tinuod, mo bag-o ang Ginoo kung ready ang tao. Tanawa ra gud. Ayaw ka mo pagpahiuyon sa pamatasan ining panahon na. Desisyon na daan. Ikaw na giagad, ana. Tama. No, tama. No, ikaw na giagad. Eh, kung sige ra kag pahiuyon-uyon, Kristohanon ka, sige kag panimba, sige ra pag uyon-uyon sa mga naay mga bisyo. Ayaw ka mo pagpahiuyon sa pamatasan ining panahon na. Ipabag-o hinuon sa Dios inyong kaugalingon, pinaagi sa pagbag-o sa inyong panguna-una. Muduol gani kag simbahan, ayaw na huna-una ang mga bisyo kalibutan. Kalimti to, sa likway to, hukasa to, ikaw mo'y giagad sa Ginoo ana. Unang kabaguhan, naa na sa tao. Naa siyang desisyon. Nga Lord, baguha ko. Ni ako. Tabangi ko sa pagdumala sa akong nauna. Nya na nga ikagtabang sa Ginoo. Ang response sa Ginoo, hulaton po man nimo ang response sa Ginoo. Makigsulti ang Dios, yes, pinaagi sa Biblia. Makigsulti ang Dios sa tao, yes, pinaagi sa mga pastor. Paminaw po tawag mga wali. Siguro na kay giampo nga nagampo ka sa Ginoo, Lord, baguha ko. Nya ako gihimong instrumento sa Ginoo. Aron mabag-o ka. Gipangayo sa aron madawat nimo ang tubag nga bag-ohon ka sa Ginoo. Gigamit ko nga instrumento aron mo abot ang tubag sa Dios nimo. Bag-o gani nga ngay kagabag-uhan. Ayaw na paghuna-hunag mga bisos kalibutan. Sige kag pag-ampo nga, Lord, bag-uha ko, Lord. Kung sa ang pagbangko, nga inig panimba, ang imuna-una, toras bisyo, toras tuba, toras ugal, toras babae. Ang imong buhaton, suot kasimbahan, ihatag imong nauna, ang imong kasing-kasing sa mensahe sa Dios nga gidala ni pastor, giwali ni pastor. Dayong magbasa kang Bible. O diya, magpaampo ka. Magpaampo ka sa mga kaigsunan diya simbahan. Inana na siya. Mga kaigsunan ko sa Ginoo. Dili na siya basta-basta. Timan ang imong gubat, akong gubat, atong gubat tanan. Wala ka mag-inusara. Unya, ang imong buhaton mga kaigsunan mao ni gulat ka sa tubag sa Dios, apil kag mga nagkalalaing buluhaton diha sa simbahan. Dili kay sige ra po kag kabisi diha. Apil kag mga kanta diha, praise and worship magkakaron para ma-divert ang imuhang hunahuna, ang imong kasing-kasing, para dili na lang sige kag pangayo, sige ra po kag i-divert po ang imong nahuna diha sa simbahan. Apil kag kanta-kanta diha sa simbahan, bisag naa kay kaulaw, wag tangar gyud ng kaulaw. Kanang pakiglambasugi, amurag anang panahon na gamita ang imong pagkabagamay. Kanang murag patingi-tingi ra pug gamay ba? Manad-anad ra man na. Kay maulaw man gyud ka gyud, labi na kung tunulan na kag microphone. Labi na makamatikod ka nga may pagkayabag, ayaw kaulaw nga na may pagkayabag ang imong tingog. Kay giyahan ra ka ana. Matrin ra ka ana. So inana na siya, apil ka mga practice sa mga praise and worship. Apil kag mga practice kag mga instrument. Pero malagi na,
sige ra kag depensa sa imong kabisi, sige ra kag tago sa imong kabisi, di gyud ka mosuwag. Ultihan ka, di gyud ka motubo kung sige ra nimong gamiton ang kabisi. Mamo kay maani ana. Sige, maura gyapon ang imong kinabuhi. Mura Kristohano, mura pog dili. Pagutana, makasulod ka ng langit, dili. So apil ka mga, dapat naka-interes. Magkuhan ka ba, maningkamot ka nga doon naka-interes. Interesado ka mo, apil kag mga outreach, mga evangelism, mga Bible study, or kaha, muhangyo ka sa imong pastor, pwede ko magpa-Bible study? Ana, ang imong pastor. Kay ka na mga pastor, gahulat ra gyud na. Kay na ay mga tayo, mga kaigsunan, doon ay mga pagpadayag ang Ginoo nga sa ilang kinabuhi. Dili ta ng pastor, kusog kay mo Bible study na ay mga pastor nga gipadaygan sa Dios. Saan sa pastor Gideon, di Bible study? No. Dili sa ingon nga dili ma Bible study. Mo Bible study ang pastor lamang dunay mga pagpadayag ang Dios. Kanus-a ang timing. Kanus-a ang pinaka-perfect na time. Naana siya. Dili kay nato maapsan kung dili ta mamalandong. So apil mo og mga evangelism o kaha apil mo og mga youth ministry. Tudlos mga bata, training sa mga bata. Na ay mga seminar kung usaon pagtudlo ang mga young people, na ay mga seminar kung usaon pagtudlo ang mga bata, apil mo. Dapat naamoy kadasig ana. Kaya ninyo madiskubrihan ang inyong mga gasa, hiyas katakos. Nya mga prayer group, mga prayer partner, apil mo ana. O niya, sunod, ayaw ni wada. Paningkabuti ang pagpuyong balaan o pagpuyong matinudanon. Ayaw kalimti mga kaigsunan, tulo ka sekreto nga pag-ila sa gasa. Tulo ka sekreto nga pag-ila sa gasa or tulo ka mga pamaagi. Una, ayaw wada ang pag-ampo. Pangayo sa Ginoo nga ipadayag ni sa imong kinabuhi. O niya, kining gitawag paglihok. Pag-ampo, paglihok, ayaw na wag tanga. Sulay ang mga oportunidad nga diin gidasig ka sa imuhang pastor, gidasig ka sa MC nga, Brad, ikaw na pod sunod. Kuan Brad, MC, ikaw na pod sunod. Ana, hinay-hinay raman na. Hangtod maanad ka. Hangtod makuan kanang ma-feel nimo nga, uy, kuan nang enjoy man di ay. Kay permiro ana mga kaigsunan, mura biya ka nagbukurog. Paguliton ka diritsog microphone diha sa simbahan o niya pasultihon ka na. Mao lagi na nga dunay tawo nga pila na katuig nangalagad ya sa diha nga doon na say mga kaigsunan diha sa simbahan nga nag-birthday niya gipabalo didto nga na birthday ang iyang mga kaila igsuon na simbahan. Kinahanglan gyud nga moadto tanan kay invited ang tanan nga mga kaigsunan sa simbahan. Ang naitabo kay ang pastor dili katunga. So ang nag-birthday kinahanglan nga mo invite og laing pastor nga mo'y muwali sa maong selebrasyon sa iyang adlaw ng tawhan. Karon kay ang pastor nga na-invite nangayo man wala kaila. So naabot na daling istorya, naabot na ang adlaw sa iyang adlaw ng tawhan. Unya ang pastor nga giimbitar perting layua, aprihan ako mga kaigsunan nga karong July giimbitar ko. Adto daw kuno dadon kuno ko sa kuan. Kadang Cotabato siguro to. Karong April. Nalimot naman nun ko. Basta kay dili to Cotabato. Basta kay Partes Mindanao nga tagaan ko og plate round trip. Tagaan may uban sa ko asawa. Pero well ra na sa Ginoo. So ang naitabo kanang niabot na ang adlaw
Niya na ng pastor nga gimbitar. Ang mga pastor sama nako nga moadtong mga laing lugar maglamano-lamano gyud na. Dili kay lamano-lamano kay pastor or Kristohanon, ato gyud na siyang lifestyle. Ang pagtagad, ang pagtumbaya. Bukidnon, Sister Gingging, salamat. Salamat kaayo, no, Sister Gingging, salamat kaayo. Sa Bukidnon di ay, no, na ay nag-imbitar nako nga karong April, tagaan ko og ticket round trip kuyog sa kong asawa pa kuan Bukidnon. April ba to o Hunyo? Basta kay sunod tuig. No? Sunod tuig. So, ang usa ka selebrasyon mga kaigsoon ni abot ang usa ka pastor lamano na. Nya ang pastor kasagaran mo ila-ila man na, Brad, kisa imong ngalan. Si kuan ko, Brad. Si kuan ko Timoteo. Ikaw. Si kuan ko Pablo ko. Ikaw. O diya, kay di na may mga pastor nga na panahon nga dili ra ngalan mo'y pangutana. Basta ang tuig. Iapil man. Isa ngalan nimo, Brad. Si Pedro ko, Brad. Pila na ka tuig na himong Kristohanon. Unya karon kay naamay nitugan nga 39 nako ka tuig pastor. Oy, 30 ka tuig nako. Uban mo ingon nga ako anak ko pastor kanang bago pa gyud ko dire. Ikaw pila na ka tuig sis? Ako ko tulo ka tuig. Ang pastor nga maoy muwali ana iyang gitiman-an mga kaigsunan katong Kristohanon nga 39 na katuig nga nahimong Kristohanon. Sister Glory Donaire, Fortuna asa dapit sa Bukidnon, pastor taga Bukidnon man ko. Wala mangutana sa ako kung asa gyud dapit kay wala pa man ko'y ticket, ana na lang siguro na ko'y announce kung ano ko'y ticket. Kay na sureball na gyud na, no, sure na gyud na. Naraman na sa kuan gyud sa Ginoo, no. Ang kon lang invite ko niya siya mo kuan kanang mo palit og ground ticket nako. Ako yung kong asawa. Pero kuan na siya, naharapag yun na sa gamot sa Ginoo tanan. Torang giampo nga kana magmalampuson kay usa na sa pinaka-espesyal nga panahon time sa ilahang kinabuhi, no? Kanang among adtuon. So, i-announce lang siguro nako kung asa dapit sa Bukidnon kung naanang gyud ko'y ticket or naanang may ticket ko yung sa kong asawa. So, ako ipadayon tong ako ang sugilon mga kaigsunan. Tuod ang usa ka pastor nga mingon nga kanang naasay nakaila nga 39 na katuig na himong Christian. Gitiman-an sa pastor. Katuntawhana 39 na katuig lipay siya marang-arang nga naaday ko'y kabat sa ako ang pagpangalagad sa Ginoo. Lipay siya. Dili lang di ay kani bag-ulang mga tawhana or bag-ulang mga Kristohanon kanang swito na di inis kinabuhi or sa trabaho diha sa Kristohanong pagpangalagad. Paghuman niya, pag time na gyud nga pawalihon siya, gunit siya microphone, ingon siya nga, payong hapon, mayong udto. Natong tanan, ako malipayon nga ako mo'y pili o gipadala sa Ginoo aron pagsangyaw o paghatod sa mga langit nung mga mensahe alang kanatong tanan. Sa dili pa ko mga kaigsuonan, o padayon, ako ipaila ko ngalan, nag-aasa, o niya, sa dili pa gyud ko mo, musaysay sa mga pulong mensahe, ato ning ablihan sa mga pag-ampog akong gihangyo. Iya dahil gitudlo tong iyang nakaila-ila nga 39 ka tuig nang nahimong Kristohanon. Say nag 39 na katuig nahimong Kristohanon. Daghan ang kaisang na sinatian, sumalas na sabda ni pastor. Mao to iyang pampuon. Ang nahitabo, dito na ang Kristohanon nga 30 katuig ng 39 na katuig na himong Kristohanon. Paggunit sa microphone, kurog man. Dugay kay mitingog. Gikuhit na po sa pastor, gigatapat naman sila. Brad. Palihog og ampo. Ikaw mo'y ampo. Para sa mensahe sa Ginoo. Kay basig wala maklaro ba? Inig hayat sa microphone, kurog unya, muramag ang ba muungot. Ang naitabo di ay, sud sa iyang 30 katuig,
ang iyang nakatunan pipipirag yun. Pungko, paminaw, pasinaw, pauli. Walay buluhaton nga nakatunan. Ibin ang pag-ampo, dili kahimo. Gikuhit na po sa pastor, Brad, kanang gahulat ang mga tao niya, ikaw rin mo ampo. Para sa minsay sa Ginoo. Naitabo mga kaigsonan, kay di siya kabalong mo ampo. Sud sa 30 katuig, 39 katuig na himo siyang Kristohan, di siya kabalong mo ampo. Napugos lang siyang tingog. Pagtingog niya, anak na siya. Lord, patya na lang ko, Lord. Patya na lang ko, patya. Wala man dahil siya'y nakatunan. Munang kamo diha nga nagsimba sa Ginoo. Sulod mong simbahan. Pangonsulta taon po mo, pastor. Pangutanda niyong pastor, gusto kong makakataon na ani. Trabaho sa pastor ang pag-atiman ninyo. Pero gahulat ang pastor sa inyong katakos, sa inyong kaandam, kainteresado kumbaga. So muna nga, kanang ayaw guba ang inyong relasyon sa inyong pastor. Kanang respetuhin yung pastor. Tahuran ninyo siya ampingi, kumbaga. Amumaha, kumbaga. Kaya ang nagbuhat ni ini, si Jesus mingon, wala ninyo nabuhatan nila. Inyo nang gibuhat na ako. Kay ako'y gapadala nila para ninyo. Mao na nga, hangyo ang inyong pastor. Kanang, tudloy ko gwali be. Ako, lipay kay ko mga kaigsonan. Kung na mga taong maduol na ako, tudloy ko gwali, pastor. Kunang kalipay. Mao na nga, inana na siya. Ayaw tuguti nga sa imong pagkakristohan, wag yung kay trabaho nga nakatunan. Ang imo harang na depensa ang kabisi. Sultihan ti ka mga kaigsonan. Dako kay nakagproblema. Dako kay na siyang klase nga problema inana nga klaseng kinaiha. Muna nga sugod karon, usba ang imuhang kinabuhi, ang imong pagkakristohan. Samtang doon na pa'y panahon, aron daghan kang buluhaton nga mabuhat sa imong pag-alagad sa atong buhi nga Dios. Dalaygon ang Dios nga nagatudlo kanato, ako nagtuo nga daghan kay imong nakatunan. Kay samtang ako nagwali mga kaigsunan, muna giingon nga dili lang kay kamo ang nakakaton. Sawa pa na ako ni gisugilon, sawala pa na ako ni mga kaigsunan ginasulti. Na ni sa akong kasing-kasing. Gibutang na ni sa Ginoo sa akong kasing-kasing. Sa akong kinabuhi, kini mao mensahe. Yes, nakadasig ni ako. Kumbaga, na-bless ko sa maong pulong. O ako nagtuo, nga kamo, ako sama ninyo, nga nablis usab sa mga mensahe nga atong nasabdan o nadunggan sa atong panag-uban, nini mong programa, ang pulong mo, kinabuhi ko. Dalaygon ang Dios nga magapadayon sa pagpanalangin kanatong tanan. O ayaw kalimot mga kaigsonan na, ayaw kalimot. Ang inyong nadunggan, ang inyong nakatunan, dako kaining makatabang aron mabuhat ninyo. Daghan mong mabuhat nga buluhaton sa atong pag-alagad sa Ginoo. Mayong gabi ni Sister Maricel Hendriksen nga nanukad sa Norway. Sa Sweden. Mayong gabi ni mo diha Sister Maricel. Salamat kay sa Ginoo sa imong kinabuhi. Ampingan, lig-uno, dasigon kas Ginoo. Kami nga inyong mga igsuon diri sa Pilipinas. Dili man tuod ta kuang gyud sa dugo. Pero labaw pa sa dugo ang among pag-ila. Tungod kay gigamit ka pa kay Ginoo. Among mga pag-ampo nga lig-unon ubanan kaniya. Magpadala ang Dios og mga anghel. Magkabantay, magkatiman kalimo. Si Rosbicin, maayong gabi. Joanna Okulam po si maayong gabi. Si Gingging Simpron, maayong gabi. Dalaygon ang Dios nga pagpadayon sa pagpanalangin kanatong tanan. Palihog kong share sa ato ang programa ang pulong mo kinabuhi ko. Sa inyong mga kailag, higala, labi na sa atong isig ka Kristohanon. Kay sa inyong pagbuhat ini, i-bless mo sa Ginoo. Nagalingon sa pagtuo ko,
Mayong gabi ni Gingging Simpron matupadalay ang Dios sa matag kinabuhi nato mga igsuon, dangop lang uban sa dakong pagpaubos. Patalinghugan gayud kita sa Ginoo. Mayong gabi ni Pastor Jonrel Kitudlas. God bless Pastor. Salamat kayo Pastor Jonrel. Dalaygon ang Dios sa inyong kinabuhi. Si Oldie Solidaga. Salamat sa pulong sa Ginoo Pastor. Salamat sa Ginoo. Salamat sa pulong sa Ginoo from Pastor Jonrel Kitudlas. No, nindot kay itong mga mensahe sa ni Pastor Jonrel Kitudlas about sa pag-ila sa bisyo. No, nindot kayo kanang maminaw kog mga wali kanang naagi mga pagtulunan ba nga gikan gyud sa Ginoo. Nagoy mga wali nga mura man og kanang mga dili pod maka pero wala ko yung makuha mga pagtulunan. Pero please kayo ko nga kuan ba naay mga tao nga paminaw ko kaganina please kay ko sa mga wali sad atong usang adlaw sad wali pod. No, salamat kay sa Ginoo sa imong kinabuhi Pastor Jonrel Kitudlas. Si Joyce Sisaldo Mans Sikyaw, salamat sa pulong sa Ginoo. Nalit ko pagtanaw pero nablis ko. Salamat sa imong kinabuhi Pastor nga gigamit kaniya sa pagdasig sa mga katawhan. Daghang kay salamat Pastor. Imo pagdasig kanamo sa puluhaton. Pastor Gregorio Kiring, maayong gabi. Salamat kaayo si Pastor Gregorio Kiring. Saan siya ka pastor diha sa Leyte, nagdala ni siyang simbahan. Kaya sakripisyo kayo kay medyo distansya ang iyong simbahan gikan silang Pinoyanan. Pastor Gregorio, salamat kayo sa inyong kinabuhi. I hope makita-kita tapuhon diri sa ato ang programa ang pulong mong kinabuhi ko. Kaya kung tinguha tanan nga mga ako ang mga kaubanan diha sa pagtuon sa pulong sa Dios. Makita-kitang mahimamatay labi na rong Marso. Kalipay na ko nga makita ko kamo tanan. Kalipay na ko na. Dalaygon ang Dios mga kaigsunan nga nag-atiman ka nato. Si Rosbicin, salamat Pastor Gideon sa pulong sa Ginoo nga nagdasig, nagpakaligod ka nato. Buhaton nato ang usamay atong nadunggan, sumayon nato ang atong nakatunan kay kini mudala nato sa mga saad sa Dios nga atong gialagaran. Kay ang gugma mo kanunay gyung maunongo hangtod karon nabuhi ko sa pagkamaayo mo o Jesus dawata ang mga halad ko angayang kang daygon sa tanang panahon kayang gumamo. Mayong gabi ni Ricky Rakasa. Salamat sa mga mensahe Pastor. God bless natong tanan. Si Pastor Jonrel Kitudlas nahimuot pod ko sa istorya sa 39 katuig unya di ay kabaw mo ampo mainta kabalo na to. Bitaw inana Pastor daghan ang tinuod naka-experience ako mismo nakadungog og testimony nga kanang sa dihang ako anang magulang mo'y nagdala sa simbahan na ay usa ka babaeng edara na nag-edad na og 60 daw o 70 nagtestimony nga gibalhin sa Ginoo diri gidasi sa Ginoo matud pa niya kay diri gyud siya naka kana bitawng nakakaton nakasulti nga naa day sa bersikulo kay dito sa pika simbahan pila na siya katuig na nigulang na siya kapikap siya siyang buhok kadungog gyud ko sa iyang testimony kay diha man ko ako may muwali ingon siya nga apin ninyo mga igsuon namuti na lang ni akong buhok sige ko subay anang dalan adtong simbahan pero wala gyud ko kasuway nagiingnan ko nga ako'y mo ambo prayer warrior gyud siya pero wa gyud sa kasuway nga siya mo ampo kunya wa gyud sa bersikulo diri lang gyud siya kuno naka memorize og pipila ka mga bersikulo niya naghilak siya nagsulti
Kung naa gyud ay mga tao nga namimro rag pipipi, feeling Christian, apan way nakatunan. Muna nga salamat kaayo no sa kinabuhi ni Pastor Junril Kitudlas. Sa tanang mga pastor nga inud-anay nga misakripisyo aron ang tao makatrabaho sa buluhaton nga giandam sa Ginoo. Si Joanna Oculam Ponce maayo nga magkita kita pohon. Amen no, magkita ta ninyo. Si Bibian maayong gabi no, nindot ay magkita-kita ta. Sister Dite, kumusta man ka Sister Dite Alsola diha sa Cavite. Laguna di ay Laguna. Si Oldie Solidaga, maayong gabi. Dalaygon ang Dios sa walay katapusan. Si Nicanor Sudaria, Pastor Lahi, kaayo ka magwali, makadulot gyud sa kasing-kasing. Nakita nako ang imong pagpaubos sa kaugalingon. Salamat Pastor sa imong kinabuhi. Ang ako ang gitinguha gyud mga kaisunan nga makakatunta sa kinaiya ni Jesus Christ. Kay wala nay makalabaw ana. Dili na mistil pa natong isugilon kon kinsa ta. Ang ato gyud nga paningkamutan, ang atong kinayag batasan og trabaho nato maoy musulti nga kita nagsunod ni Jesus Christ. Importante gyud na mga kaisunan. Una nga wala nako ni gitago, wala nako ni ihikaw. Kinasing-kasing nako ning gi dasig ninyo. Natong tanan nga magpaubos ta, magpailog ta. Kay mao nay hinigiban nga makapadayon ta sa pag-alagad sa Dios. Magpadaugon ta hangtod nga mobalik siya. Oras na sa akong pagpanamilit. Kaampo ta, iampo ko ninyo, o niya mag-ampo ko para ninyo. Mag-inambuhay ta. Kay maunay sugo sa Ginoo. Pinagi sa sulat ni Apostol Pablo diha sa unang Timoteo Kapitulo 2 versikulo 1. Busa una sa tanan, awahagon ko kamo sa pag-ampo alang sa tanang tao. Pangayo agikan sa Dios ang ilang mga kinahanglan o pasalamati siya. Kinahanglan iampo ninyo ang mga hari. Ang tanan nga nagmando aron makabaton kitag mahusay malinawong kinabuhing Dios nung subay sa ustong pamatasan. Unya diha sa pakig-away, Episo Kapitulo 6 versikulo 18. Episo Kapitulo 6 versikulo 18. Ingon diha, buhata kining tanan diha sa pag-ampo ug pangayo kamo kanunay pinagi sa espiritu tungod diini pagbantay kamo ug lahutay gayud pag-ampo kanunay alang sa tibok bala ang katawan sa Dios. So na ang pag-inambuhay. Mao na nga ayaw po taon ing na nga wala mo ko'y gasa siguro ang pag-ampo Pastor. Na ganitay ba kabulot ang ampo. Natay una-una, atay kasi-kasi. Sa pagdaig utang Gampo ta mga ison. kanimo. Amahan namo nga Dios sa makagagahom. Salamat o Dios sa imo mga pulong. Nag-iya ka namo, nagpahinomdom ka namo. Sa angay namong makatunan nga mga buluhaton. Salamat Ginoo. Nga imo kaming gitabangan. Nga doon na may mga mabuhat sa among pag-alagad kanimo. Doon na may daghan nga buluhaton nga mahuman. Nga mahimo ming angayan sa among pagatubang kanimo. Salamat o Dios sa imong pagpanalangin, sa imong katawhan karon, sa imong pagdasig, pagligon, sa pagtuo, sa imong makatawhan nga ako mga kaigsuonan. Labi na sa mga pastor. Salamat o Dios sa ilang kinabuhi. Salamat o Dios nga imo silang ipanalaginan, imo silang giatiman, imo silang gitagag usog kadasig, kalig-on sa pagpadayon, sa pagbuhat sa buluhaton nga imong gipiyal kanilang tanan. Dalaygon ka nga Dios nga magapanalangin bisan pa sa kumakigsunan nga padayon Ginoo nga daay kadasig sa pagpaluyo sa mga buluhaton, sa mga panginahanglan, even sa tigumanan, simbahan o sa programa diin kami nag-uban. I declare blessing ato kanila. And thank you Lord sa imong giandam nga panalangin nga walay makakawat ni makailog ni ini. Ila kayong masinatian og baangkog madawat tungod kay imo silang ubanan.
Thank you Lord, bisan pa sa akong pagpangatulog karon uban ni kami. Sa among pagpamahulay, panalipdi kami. Wala mi mahimo kung wala ka. Busa mo isali diha kaniya mong kinabuhi. Dungog mga pagdaig, pagpasalamat. Among ihalad diha kanimo. Kay alang lamang kanimo ang tanan. Bisan ang among kinabuhi ug ang tanan nga naani ni para lamang kanimo. Among isali itugyan diha kanimo ang among kinabuhi. Sa pangalan ni Jesus. Sa pangalan ni Jesus. Amen. O amen. Nalaygon ang Dios mga kaigsuonan, kini inyo igsuon. Pastor Gideon mo ingon na usab sa atong nga programa, ang pulong sa Dios atong kinabuhi. Ang pulong mo kinabuhi ko. God bless o good night sa tanan. Salamat sa kalipas. Salamat kayo sa Ginoo no. Nga Salamat o dasig nagatudlo sa kanatong kinabuhi. tanan. Good night and God bless. Pagday, nag-aawit kanimo amahan Jesus, nagahalay mga pagday, nag-aawit kanimo amahan. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig kanimo lang Jesus. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig kanimo lang. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko doon kanimo Jesus. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko doon kanimo. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, hallelujah, hallelujah.